Maayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo, niining santos na misa ato'y apil sa tumapag-ampo ang mga intensyon sa mga mission partners. Mga pasalamat nga gihalad nila, J-Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jim and Grace McManus Area CDN, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and Family. Thanksgiving and prayer protection, safety and good health of Cam Lance and Alvin Gonzaga and Socaire family. For Thanksgiving, protection and good health of Alexis Calanyas and family, Elena Calanyas, all her family members, relatives, and friends. Richard Luca, Rafaelito de Lison, Ronnie Dropan, Thanksgiving of Margate family, Dreamvet GPI and Donato Lalian family, Our Lady of Lords Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Rita Marina Upa and family, prayer for protection from sickness, Villa Carmelita Resort, Mr. Ordonio Lectawa and family, Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes, June and Vilma Daddy and family, Linmar Podador and family, Gina Herrera and family, Jerry and Remy Sol and family, Janet Cadayona, Bing and Francisina Bargamento Toreno. Thanksgiving for good health and continued protection and guidance for Genoveva Montoya and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrado and Diana Divine Cocolumber and Hardware, for good health and protection of Augustus, Cesar, and Norma Perez and children, for the gift of life of Nora Ledesma, Thanksgiving of Mercury Drug, Thanksgiving of Luis Angelo Derla. Ato iampo ang mas special na intensyon. Healing and fast recovery ni John Francis Fuentes, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the protection of the Catholic Church, healing for newborn Lois James Llames from ear infection, for the complete healing of Sheila Juarez, healing and fast recovery of Mr. Samuel Aunso, for fast recovery and complete healing of Mr. Alejandro Adaptar, special intentions of Rafi Dacalos. Ato iampo ang mga kalag nila, Orly, Luz Viminda, Remigio, Ananias, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Ireneo, Bonifacio Jr., Glicerio Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Bienvenido, Olderico Sr., Rogasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Modesta, Allen, Brave Saratan, Saharami, Manny, Nestor, Liza, Diosdada, Elpidia, Ambrosia, Chodoro, Luisito, Junicio, Gina, Glenito, Romeo, Eusebio, Commemoracion, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Arky, Valerio, Felisa, Rosalinda, Virginia, Roldan, Cristina, Cornelia, Gomercinda, Espicio, Rustico Sr., Ferdinand, Cornelia, Victoria, Antonio, Paz, Antonio, Sabino, Anacleto, Eulalia, Isidro Sr., Antonio, Sergio, Nathaniel, Fabian, Leonora, Diego, Zosima, Filomeno, Tomasa, Rosario, Asuncion, Chudoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Romano Guerrero, Rosalina, Francisco Sr., Fe, Joyce, Diosdado, Franz Eve, Leo Victoria, Samuel, Romeo, Alejandro, ug ang tanang kalag nga atong gihandom nining santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio.
Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, mahal nga inahan sa Dios. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kalag aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel nasayod pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Niining santos nga misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga pasalamat nila ni Marinilia Diaz sa iyahang adlaw natawhan karon, kang Mercury Drug Corporation, ug alang usab sa kapahulayang dayon sa kalag nila ni Nestor Ramon Ralph Jr., Eduarda Ilida Leon Carlos Sinon Dimitria, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Ginoong Diyos, kaluy-an ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intan papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, gisangpit ka karon nga among Amahan. Ginoong Dios, kaluy-an ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanino. Maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsuulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga menulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami.
Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing tunhay. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala ug nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Palihog man lingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios, o gisugid ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, o Ginoo nga gamhanan, o Dios nga angay kahadlukan, ug nagtuman sa gikasabutan, ug kansang gahom walay paglubad, alang ni adtong nahigugma kanimo, ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan, ug sa among pagsupil kanimo, ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta, nga nakigsulti sa ngalan nimo, ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan, ug sa among katigulangan, ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tawo sa Huda, ug ang mga mulupyo sa Jerusalem, ug sa tibuok Israel. Kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan, ug ang among katigulangan, angay maulaw kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo nga among Dios, maluluyon og andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. Wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Ayaw hinumdumi batok kanamo ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo, kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Tabangi kami, O Dios, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami ug pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Paabuta nga na kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom luwasa sila, nga gihukman sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsod, ug ang mga karnero sa imong panon,
Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Palihog manindog. Pagkaig alang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan, ang pulong mo, O Ginoo, among kahayag o kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, busa, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasayloa sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayon. Ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahaggom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo, palihog man lingkod. Ang ebanghelyo nga tunadungog karon nagisgot mahitungod sa pagpanghusga sa uban nga mga tao. Sa usa ka katilingban nga dili perpekto, dunay gitawag og disorder og gubot nga mahitabo sa katilingban nga dili perpekto. And in order to prevent the imperfect society, and so that there would be no disorder and chaos in an imperfect society, there should be an institutions nga nindot maestablisar. No? And one such institution is the court of law. A court hears cases and pronounces judgment of acquittal or guilt. By this process, the court seeks to protect the common good and ensure peace and order in society. So mo nag-normal gyud na gyud ng court of law because we are in an imperfect society. Nya do na po'y mga disorder o chaos kung wala ning matang nga court of law. Now, during the time of Jesus, there were judges and magistrates. Jesus and the early Christians did not go about undermining
This institution here, Jesus warns them about judging others, especially in interpersonal relationships. He offers a strong advice for those who wish to correct a brother or sister. They must remember that they are accountable for their judgment. They should be ready and quick to listen and be very careful about judgment. Because as human beings, they are never good enough to read what is in the heart of another person. So in the end, only God can truly judge. Kung dunay tao nga magunahuna, nga makahusga siya sa ubang tao, susama siya sa usa ka tawo nga gustong kuhaon ang puling sa ubang mga mata sa ubang tao. Pero dunay troso nga mibara sa iyang mata, sa iyang kaugalingong mata. We could see this from verse 41 of Luke's Gospel, chapter 6. Now, in the Gospel, Jesus is not saying that we are to ignore the splinter in our brother's eye. Because after all, it is our business to try to free a brother from the splinter that impairs his vision. Pero sa paghimo ni ini, kinahanglan nga ato sang wagtangon ang atong mga kaugalingong impediments sa atong kaugalingong pananaw. So, ang Ebanghelyo nagpainumdom that we should not be hasty in criticizing or condemning other people for just what we dislike in them. Because after all, maybe a reflection also of our own failings. Mao nang Ebanghelyo ni San Lucas nga tunadungog karon, igo lang si Lucas nagproklama may tungod sa kaluoy o pagkalumo sa Dios. No? Luke, the evangelist, proclaims the gospel of God's mercy and compassion. Makita nato ni sa chapter 15 of the Gospel of Luke nga nagisgot may tungod sa usa ka shepherd nga concern for a single lost sheep and a father's joy for a turning wayward son. There is no condemnation, only care and rejoicing. Parabag ang punto sa Ebanghelyo nga ang pagpanghusga mao ang resulta na sa gahi ug ulo tungod sa imperpekto nga katilingban. Pero ang una sa tanan, ang kaluoy ug ang pagkalumo sa tao mo'y ipakita sa iyang isig ka tao. Kay lagi imperfect malagi ang tao. So Jesus here in the gospel challenges his disciples and to us to imitate his and the Father's mercy. Sa mga si Kristo mao ang makita ug buhi nga timaan sa kaluoy ug kaayo sa Dios. Kita usab nga iyang sumusunod kinahanglan
nga matud pa magpakita og kaluoy og kaayo sa atong isig kaingon. No? So this imitation involves negative actions. The disciples are to refrain from judging and condemning people. Kay lagi, no? Kisabay perfect nato nga di makasaha. No? So dili ang pagpanghusga o dili paghimo sa katawo nga masalaypon tungod lang sa ihang pagkamasalaypon. So Jesus is challenging His disciples and to us to imitate Himself and the mercy of the Father. Now, it is not only involved in negative actions of refraining from judging and condemning people, but it also has a positive recommendations. That this positive recommendation, the disciples are asked to forgive and to give generously to the needy. So, ang punto sa Ebanghelyo, mas importante ang pagpasaylo kaysa paghusga. Mas importante ang paghatag og kaluoy kaysa pagkondem sa tao tungod lang sa iyang pagka-imperfect. So mo nang matang positive recommendations nga gipakita ni Kristo sa Ebanghelyo. The disciples are to forgive and to give generously to the needy. Forgiving is one way of giving to the needy. So wa dinhi magisgot ang gitawag og pagpanghusga kundi ang pagkaluoy so sa katawo nga nakasa. So in line with the wisdom of the ancient people, kay kining Ebanghelyo nga tunadungog, nagisgot man niya sa ilahang mga panahon, o kita karon igo lang tagi-challenge, Jesus emphasizes that the disciples can expect to be treated in the same way they treat others. Muna giingon dinhi sa katapusan sa Ebanghelyo nga tunadungog, ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. To judge others according to one's measure is to risk being judged by God according to His measure. So mo na'y gipadayag sa Dios. So ang sentro sa Ebanghelyo, ang pagkaluoy, ang pagkamalumo, dili ang pagpanghusga o pagkundem tungod lang kay ang tao nakasa. Ug mao ni ang Kristohanon nga katilingbanon nga gipakita ni Kristo. Mao ni ang gingharian nga gipakita ni Kristo nga ang Dios mao'y naghari. In fact, dili lang ni sa katilingban ni Lucas, mismo sa katilingban ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, mitanyag, pinagi sa pag-ingon, pagkaloy anay kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa og pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasahilo kamo sa Dios diha kang Kristo. So usa ka tanyag, usa ka advice sa Kristohanong katilingban
nga diin ang Dios naghari sa maong katilingban. Letter of Paul to the Ephesians, chapter 4, verse 32. So, my dear brothers and sisters, nindot pod pamalandungan, pinagining mga pipila ka mga pangutana. Do we show concern for a lost sheep in our community, in our own family? Ayaw kalimot, we are in an imperfect society. Or do you subscribe to the thinking that anyway, wayward members inevitably return to the fold in due time? Unsa bang matang nga mga pagpanghukom nga atong nahimo sa ubang mga tao nga mahinungdan sa kagubot diha sa tong pamilya o katilingban o panagsuod diha sa tong katilingban? Ayaw kalimot ang chismis o sa katimaan sa pagpanghusga o pagpangdaot sa ubang mga tao. Siyang pangutan na nagpabilin, pila ba kabuok relasyon sa tao atong naguba tungod lang sa pagpanghilabot, pinagi sa pagpanghusga, pinagi sa pagpangdaot sa kinabuhi sa uban, tungod lang kay dili sila susama nato, o ang ilang mga lihok o mga pangunahuna dili susama nato. Again, the gospel is not undermining the magistrates and the institutions who have this particular judging o judgment. Pero gipakita sa Ebanghelyo ang kaluoy ug ang pagkalumo sama sa Dios. Kay kuno, matud pa sa Ebanghelyo, ang taksanan nga atong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kanato. So unsa bang matang nga mga taksanan atong gipanghimo as far as in relating with one another? Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog ang tanan, ato karon ipadayag ngadto sa Dios ang atong tagsa-tagsa kakatuyuan, ilabi na ang panginanglan sa tibok ng simbahan. Sa matag pag-ampo, kitang tanan motubang, Ginoo, dungga kami imong katawhan. Ginoo, dungga kaming imong katawhan. Nga ang simbahan makatuman sa iyang pagpangalagad sa pag-alim o pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami imong katawhan. Nga ang mga opisyalis sa panggamhanan makapakita og pag-amuma og pagtagad alang sa mga kabus og timawa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami imong katawhan. Nga atong makit-an ang atong kaugalingong mga sayop ug makapugong sa paghukom sa kapakyasan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami imong katawhan. Nga ang mga masakiton, mga nag-inusara o gihikawan sa maayong panglawas, makabaton og kusog og kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami imong katawhan. Nga ang atong mga minahal, mga paryente o higala nga nangamatay, makakaplag unta og kalinaw o kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami imong katawhan.
Nadungog mo, Amahan, ang among mga pag-ampo, ilabi na nato pa mong gitipigan sa mong kailadman. Gusto mahinangpon kami nga imo kaming dunggon, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog man lingkod. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Blessed are you, Son, to goodness of this man's offer, which is with human hands and made to become for us the bread of life. By the mysterious work in wine, you come to save us. Kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Blessed are you, Son, to goodness of this wine's offer, which is with human hands and made to become for us the truth. O God, we ask you to receive this blessing. Kanimo nining tanan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unto sa Dios nga mahan makagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaloy ipagdawat ang among mga pagampo ug luwasa sa mga haylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langitnon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahandos nga tunay magagahom sa nga tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among paghukom sa uban nga matarong, ug ang among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa-uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, ug duyog silang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Palihog man luhod. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-ah, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siyag kalis. Mipasalamat kaniyo pag-usam. Mihatag ini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron pagandom sa kamatayon ng pagabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo mahan, niningpahan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang lagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Romulo among obispog mga kaparian. Hinumdumi sa bumaysuon nga nangamatay, ilabi na katong among ginumduman karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Amahan, kahimot usab ang tagsa-tagsa ka pamilya nga nakaron dinhi, duyog sa among mga pasalamat ug mga panungdan niya kanimo. Sa imong gugma ug kaluoy, himausab kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila mako nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan kanimo makagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindo. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan Amahan namo nga namo manaas anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang napabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagdang among mga sala, kundi among pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyogari hangtod sa gangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manak kanyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig sa unay. Peace be with you. May this mingling of the Lord Jesus Christ bring eternal treasures. Lord Jesus Christ, with faith. Cordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Dios, nga
nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Palihog man luhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa katawhan. Busabulahan kitang tanan nga gidapit sa panihapon sa kordero. Ginoo, Ginoo dili dili ako ko angay nga makalawat makalawat kanimo, kanimo, apan apan ipamulong lamang ug ug mamaayo ako. Ang lawas ug ang dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing tunhay. Amen. Nangandoy kami, O Ginoo, nangandoy kami sa gugma mo. Ikaw ra ang bugtong kahiusa. Jesus ko, nagatuo ako nga anak ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhalong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Ikaw ra ang kalinaw nga hingpit, di ba pulong mo man ako ang buhing pan, ang mukaon kanimo may kahangturan. Gigutom kami, O Ginoo, gigutom kami sa gugma mo. Ikaw ra ang bugtong magliligon, ikaw ra ang buhing kalan. Magampo kita, o Ginoo, kining among pagkalawat, maglimpi unta kanamo sa sala, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga langitnon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausab ug kanimo. manalangin kaninyo ang Dios magahom sa ngatanan ng Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, manlakaw kita utong dadon ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Panahon na tumanuntang mga damgo, ang pagabuhaton, lamdagan sa Ginoo. Panahon na baguntang kinabuhi, sa kaigsuunan ang pagtamod o pagbati. Ayaw usiki ang panahon, ang matagtak na bulawanon, paningkamutan ta ang paglakaw sa katarong. Panahon na wag tangunta ang mga bisyo, ang matinod anon, lamdagan sa Ginoo. Panahon na tulirong tang kadalanan, ang kaigsuunan, tultulan sa kagawasan. Atong pasalamatan ang nangulo nining Santos na misa karon, Reverend Father Arnulfo Cubero, ug ang atong mga mission partners daghang salamat. Our Lady of Lourdes Parish, Bangkal, Alpha Golden Associates Insurance Agency, Alvin Kem Lance Gonzaga and family, Linmar Podador and family, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutroway Systems Incorporated, Carlita Sirad, Dr. Oscar and Mrs. Georgie Graida, Romango Apartel and Suites, DreamVet GPI and Donato Lalian and family, Eflida and Marlo de la Cruz and family, Engineer Brenda Howe and family, Engineer Jerry and Remy Sol and family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardida and family, Feli Arluy and family, Ferdinand and Mira Patrolia and family, Arlene de Lison, Mirna Drupan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodo and Glo Catayas and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mira Flortan, Jim and Grace Pacmanos Riasidian, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and family, June and Vilma Daddy and family, Gina Herrera and family, K101 Pharma, Margate family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adoptar and family, Mr. Rude and Mrs. Jean Subiaco and family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Villa Carmelita Resort, and Mr. and Mrs. Ordonio and Carmelita Lectawa and family, Genoveva Montoya and family, Bing and Francina Bargamento Toreno, Nora Perin, Diana Divine Cocolumber and Hardware, Maribeth Juarez, Fernando Romel, Bernardino, Evelyn Aunso, Augustus and Norma Perez and children, Rian, Rina and Rafael Magaraw, Janet Cadayona, Chofila Villegas Bisnar, Avelina Gimpaloran.